Napul sa CCTV ang pagpamusil patay sa riding in tandem suspect sa usa ka engineer nga tagiya sabog construction firm sa Cotabato City. Mga suspect na ilhana sa otoridad pinaagi sa CCTV ug padayon karong gipangita. Ani ang report. Mao kini ang aktual nga kuha sa CCTV hapon ni atong Martes sa Barangay Rosary Heights 3, Cotabato City. Kita kining usa ka SUV nga color puti nga kalit gitaparan sa kasugat nga riding in tandem suspects ug gipamusil ang sakay tumong sa driver's seat. Nahunong pakadali ang SUV dungan sa pagdinaganay sa mga tao sa palibot. Puntirya di ay sa mga suspect ang driver sa mong SUV nga nailhang si Engineer Israel Abbas Angas nga tag-iya og construction firm ug residente rasab sa maong barangay. Gibuak pa sa mga nagpakabanang residente sa palibot ang salamin sa SUV aron matabang ang sakay niini. Buhay pa! Daling gidala ang biktima sa ospital apan gideklara na kining patay sa mga doktor gumikan sa grabing igo sa bala. Sumala sa mga nakakita ug base sa CCTV, paspas nga misibat ang mga sospek human sa hitabo. Migawas sa investigasyon sa kapulisan nga pauli na niadtong tungora ang biktima dihang giatngan sa mga sospek. Na-recover sa crime scene ang 12 ka basiyo sa bala sa kalibre 45 nga pistola. Samtang sa impormasyon gikan kang Cotabato City Mayor Bruce Matabalaw, pinaagi sa tabang sa CCTV na ilhan na matud pa ang mga sospek nga padayon karong ginagukod sa kapulisan. Dili pa makumpirma sa otoridad ang motibo sa maong krimen. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.